Okay guys, good noon. May to. Kini nga mong gihimo guys, mao ni ang gitawag og indigenous way of gathering water during rain. Kay ang ulan moigo diri sa dahon, nga mudagan siya didto. Diretso siya dito sa galon nga gisalod. Una siya guys, ang pamaagi sa mga lumad dinhi sa New Bataan. Sa panahon nga magtigom og tubig, layo kagkabanan, kinahanglan kag tubig nga panglaba, panghugas, pangligo. Kani ang ginahimo sa mga lumad, guys, mga mandaya. Amo nang gihimo kay wala man makab-an diri karon og tubig. Kung muulan unya, masudlan ang among galon o gamiton namo pag masa og semento nga padayon sa to ang construction sa big house nga atong gitinguha nga buhaton. So, malang to guys, God bless.